Matahong nga kabantagon mga kapaglaom. Ang atong morning devotional karong Hulyo 24 naguluhan ang iyang kaikag. O ang atong teksto makita sa Marcos 11:15 na nag-ingon, sa pagsulod ni Jesus sa templo iyang gisugdan sa pagpangabog paingon sa gawas ang mga nagbaligya ug ang mga nagpamalit sa sulod sa templo o gipanglintuwad niya ang mga lamisa sa mga tigpangilis sa mga kwarta. Sa iyang mataro nga kasuko, si Jesus nagbutang sa iyang kaugalingon sa korte sa templo ug walay gitugutan niya sa pag-agilata sa templo pa si Jesus nga nagaisa sa iyang mga kamot. Aron babagan ang mga tawo sa pagdalag bisag unsang mga galamiton. Versikulo 16. Imubang nahanduraw ang mga butang sulod sa mga korte sa templo, ang mga mapa sa karaang Jerusalem sa korte sa templo sa mga hintil, ang gihimo taliwala sa bukid sa mga olivo ug naghatag og kahayag ngadto sa kun unsay nagkahitabo usa ka taktod nga mitadla sa syudad. Kung kini nga dalan dili magamit, ang mga negosyante kinahanglang molibot sa templo nga usa ka dako nga istruktura human gitunglo ang kahoy ni higera. Marcos 11:12 paingon sa 14 tan-awa ang devotional kagahapon. Si Jesus misulod sa templo, niini nga higayon ang limbo nga gitabunan sa panagway sa pagkadiyosnon, sobra na kaayo alang niya. Sa bugtong higayon nga siya nahimong agresibo sa tibuok niya nga pag-alagad sa publiko ug sa pagsulod ni Jesus sa templo. Iyang gisugdan sa pagpangabog paingon sa gawas ang mga nagbaligya ug ang mga nagpamalit sa sulod sa templo ug gipanglintuwad niya ang mga lamisa sa mga tigpangilis sa mga kwarta ug ang mga lingkuranan sa mga nagbaligyag mga salampati ug walay gitugutan niya sa pag-agi latas sa templo sa pagdalag bisan unsang mga galamiton. Versikulo 15 ug 16. Ang tanan nakalitan daw hangtod sa mga tuig 30 AD, ang mga merkado alang sa mga mananap nga igahala didto nahimutang sa bukid sa mga olivo ug sila ubos sa pagdumala sa mga Hudyo. Apan niini nga mga panahon daw gitugutan sa labaw nga saserdote ang pagpahimutang ug mga gabaligyaanan sa mga tugaran sa templo nga nagmugna og kompetisyon daw merkado nga palibot. Papahawa ni Jesus ang tanan nga namalit ug namaligya ug mga namaylo og kwarta. Ang mismong dapit nga gidisenyo sa Dios aron didto ipadayag ang iyang grasya ug abi-abihon ang mahinulsulon na himo na nga usa ka mapasimapalahon hakog hiwi daw merkado ug mapahitason nga institusyon. Ang labing dako nga pagpasipala mao ang usa ka basiyo nagsalig sa kaugalingon tigpakaarong ingnon nga relihiyoso nga sistema nga adunay panagway sa pagkadiyosnon ug ang iyang katungod mipuli ang iyang mga tinun-an na hinumdum nga nahisulat na ang kamaampingon alang sa imong balay magaut kanako. Juan 2:17. Handurawa lamang ang usa ka ginikanan nga panalipod sa iyang mga anak ug ang imong makita ang hulagway. Ang Dios kanunay nga nagpanalipod sa mga dinaog-daog. Magampo ta mga kapaglaom. Amahang Dios, salamat sa ehemplo ni Jesus nga nagpakita og tinuod nga kaikag alang kanimo. Hatagi kami og kasing-kasing nga puno sa gugma ug kadasig sa pag-alagad kanimo. Tabangi kami nga magpabiling matinud-anon, magtahod sa among pagkabalaan ug magkinabuhi sa paagi nga makahatag og himaya sa imong ngalan. Hinaot nga ang among kaikag alang kanimo motubo matag adlaw sa ngalan Jesus. Amen.